palit og salaset. Gusto pud niya dayon nga mo palit. Nipalit og aircon iyang silingan, nakabantay ang banghiitan. Nitukar ang iyang pagkasuyaan, gusto mo palit bisan buslot ang pultahan. Unya paglantaw sa iyang wallet, isapot na dayon siya kalit. Kay empty man di ay walay ikapalit, giutang ang aircon ug salaset. Sunod adlaw cellphone na pod, tungod siya nakamatikod. Kay iya ang silingan, naka-iPhone man siya Android lang. Unya paglantaw sa iyang wallet, gisapot na dayon siya kalit. Kay empty man di ay walay ikapalit, giutang iPhone aircon salaset. Pila ka bulan nilabay, iyang silingan namatay. Sa iyang pagkasuyaan, nisunod siya kay di gustog malupigan. Intawon undangin na inyong pagkasuyaan, makontento lang unsay naan inyong butang. Tawong di palupig walay peace of mind.